Lolo, saan tayo punta, baby girl? Check. Nagpagwapa na pud si Hana. Lipstick rog anong kuan. Gusto na pud mamanghura ng anak namong duha. Naghanamita lang gani ko nga magic lip gloss. Gusto na pud ka mamanghuran si Troy ba? Yan, pwede na yan, fresh na yan. So hi guys, so karon, kauwi naman ako uy. Uy, gani kay kalas na ka. So karon guys, kay kuan mag-date daw mi. I-date daw ko niya. Bulak ka. Ay, so bisan pag naa mo'y anak or kami bisan naa may anak, Magbuhat na gyapon. Dapat daw i-date gyapon daw, dapat nagyapon daw time sa isa't isa. Bulak Charot! ka. Pero among baby kay nasa iyahang mama. Di pa bantayan sa namo. 4 hours lang mula ka good kay among gatas kay for 4 hours lang man to. So mobalik ra pud mi dayon, mag-date lang mi kadiyot. Ay, sana all. Igat yung na si Hana, igat yung na tinuod Ano na. tumadto? Asa mo ko nimo i-date? Dalon ta ka bisag asa. Char. So mo to guys. Nakakalimutan mo, Hana. Iba ni ninyo asa daw asa ko niya dalon sa among date. Char. Sagutan gani mo. Sus, abi kog asa mi mga to diri ra man day sa among all-time favorite place diri sa Tagum, ang E-Park. Masiksiking mga bae. Asa man, asa man? Asa man han? Tara, Hala ka dira. Wow. Asa man ta paingon ani na Ate ra game? masiksig yapon ka na bi. Masiksig yapon ko sa ilaha bi oy. Ha? Masiksig yapon ko sa ilaha. Laway-laway. Mo magkan. Mo mag-irong buang ka. Joke lang. So, diri ta kay daghan kay tao. Dili mi tataglahin dito sa ano. Saan? Second stop. There is sa kuan. Sa saan na tawag nga mi? New City Hall. Unsa ta dire magugod ta? Nope. Hindi ipakita kung ano ko talaga. Ipakita ba kung ano ka talaga? Ikaw rin ano ka talaga? Oh. Napoy mo practice og kuan. Sayaw. Interpretative dance na ba? Paka modern. Alin nga na sa interpretative. Nga to yung ato. Nagkanta-kanta siya. Ah, dili na dance singing na nang With sabi ka. sing man. Dance with sing. Sing and dance. So, dari na mong next stop. Murag makanaog na jud mi diri kay gamay-gamay rag tawo. Tapos magunsa man ka hana, Mag igat-igat. Nope. Mag pictorial. La pictorial boy. Pictorial. Ang buhok mo. Magunsa ta diri hana magkuan ta ana-ana. Nope. So, ayan. Second stop na rin. Hindi ako kaulan nun. Yeah, you. Yeah, you. That's Marky Boy. Wow, ang ganda naman ng sun. Sun? Loko loko loko. Loko loko. Saan ang kamad na? Diri ra, atik-atik ra bakas-bakas. Kapag nag-outfit ta, mag-jogging ta. Mag-jogging ta nga alas 2, tingin ta. Jogging ta mapagtong ta. Happy kay siya na basta kuyog ko na. Oh, magdala to sila kabalong alas 2 karon. Ay, nako, Marky Boy. Kasan ka padulong doon ni don aron So, wa niya gipalong ang sakyanan, kawaton na. Siguro may nagbaktas-baktas dere. Yes. Paan ganin no, holding hands while walking. Dere sugod sa kakahuyan. Lain ni akong kauban manuok man. Ana man ang kuan slap my ass dali. Dili man ni kuan nimo labing-labing manuok man imo ha. Labing-labing gali na no. Mo gyud na ginatawag nga the hard show. Bakas-bakas lang mi nanuok akong kauban. Sayo daw. Oh. Gitaok ko nimo pasayawon ba ko nimo. Come on daddy. Nalagot mo siguro niya. Oh. Come on daddy, suot panty. Be, ako yung video ni mo be. Yung bakit cute. Lolo, cute kinagi ano. Ano? Ano? Nalipong ko sa kontraktuyo. Hindi. Loko, loko. Baby girl, come here, baby girl. Come here, baby girl. Lolo, saan tayo punta, baby girl? Saan tayo punta ba? Sa kakahuyan. Loko. Ginahan ko sa kong palda. Ah, palda mo. Ayaw ba? Outfit check. Sige daw, outfit check daw. Outfit check. Loko. Yan, Takilid, sa takilid best. ang lubot. Pakita ang lubot. Pakita ang lubot nimo ba? Pinaigod-igod. Loko. Sige daw, kato daw, kuhan daw. In my heart. Na, na, na. Sige daw. Make me sweat. Sige, make me sweat daw. Make me sweat. Wala ko. Hold on, ano. Igat mo kayo, bay. Tama, oh. Igat kayo. Gusto mo makaon og kuan? Habulin mo ako. Hala, look doon takahan. Hala ka. Hala ka igat. Gusto ka makaog street food sa? Yes. Ta. Masa nga street food si mo ha? Kanang ginabaligya sa kalsada. Nga street foods? Ah, street food. Yati, street food sa kalsada. Oo. Kanang ginabaligya sa daplin-daplin ba? Tapos, Sa daplin sa kalsada. Street. Tapos food. Sige daw, saya daw ba katong "Make me hard, sweat, make me harder." Sige, tara, tara, tara na. Sige, tara na. Ano, ayaw ko pa. Sige na ba? Sige na, nakaisa lang ba? Sige na, kaisa lang. Make me sweat, make me harder. Uy, mo control gid mong lubutan mo, bounce bounce gid. Kaisa gid last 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 last. Okay, kanta. Talikod, talikod. Sige, one, two, three, go. Make me sweat, make me harder, make me So, ano eh? Di man tumawa mo kanta. Ang sabi ay, sige daw. Make me sweat, Ano na? make me sweat, make me hotter, make me. Ala! Wow, so, manghuron jud dito. Ah, sakay, sakinan, be. Sakay na, sakinan. Sakay na. Okay, manghuron na to. Sige na, sakay. Bye. Bye.